Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Mayong hapon ka natong tanan, sa Dios ang himaya ni ining kapunon din kita himo na usab sa ato nga pagtuon sa iyang pulong sa pagpaminaw ni ini nga ato nga programa, ang Pulong sa Dios. Og niini nga hapon sama sa ato nga ginabuhat kaniadto sa pipila ka mga Domingo nga miagi anang atong pagsentro sa pulong sa Dios nga maong atong sumbanan sa ato nga matag adlaw-adlaw nga kinabuhi. Og niini ato nga pagbasihan ang atong nga tanan nga mga buhaton diha gayud nato ipunting ang atong mga mata o ang atong mga dalunggan sa pagtan-aw papaminaw unsa ang kagustuhan sa Ginoo sa ato nga mga kinabuhi. Og niini nga hapon sama sa mga nilabay nga mga panahon kita maghisgot na usab og usa ka importante nga tema og kana maong pagpadayon ni adtong na hisgutan nato kaniadtong Domingo bahin sa mga milagro. O usa kini ka importante nga ato nga pagatan-awon labi na karon nga panahon nga daghan kayong nagahimo og mga pike og mga pamaagi sa paghatag pagpakita og milagro aron lamang makakwarta, aron lamang makasapi, aron lamang nga madato ang faith healer o ang pastor o ang preacher. O gato ka nga tan-awon kay kini nga mga pamaagi iya sa kaaway, iya sa yawa, iya sa dautan nga mga elemento ug mao kini makaguba sa ato nga pagtuo kay sayop ang ato nga pag-ila bahin sa ato nga Dios ay na focus na ang ato nga gugma ug ato nga gusto diha lamang sa mga butang sa nga milagroso og uban nato nga mga kaigsuona nakuha gayod og naanang ilang pagpangita niini atong tan-awon sa pulong sa Dios kung unsa man ang kagustuhan sa Ginoo bahin niini. O ang atong nga tema karon ang katuyuan sa mga milagro ni Ginoong Hesukristo. Unsa man ang mga katuyuan? Diha ta mo focus kang Ginoong Hesukristo. O atong kapagatan-awon karon nga hapon kining passage gikan sa Juan 6:22 ngadto sa 40 ug ang pulong sa Dios nagaingon. Juan 6 kapitulo 6 bersikulo 22 ngadto sa 40. Sa sunod nga adlaw sa diha nga ang katawhan nga nagtindog sa pikas nga daplin sa dagat, nakakita nga walay laing sakayan didto, gawas sa usa diin didto ang iyang mga tinun-an misulod ug nga si Jesus wala mikuyog sa iyang mga tinun-an ngadto sa sakayan apan nga ang iyang mga tinun-an nang lakaw na nga sila lang. Hinoon adunay nangabot nga laing mga sakayan gikan sa Tiberias, duol ngadto sa dapit diin sila nangaon og tinapay, human nga ang Ginoo nakahatag og mga pasalamat.
Busa sa diha nga ang katawhan nakakita nga si Jesus wala didto, niyang iyang mga tinun-an sila usab na nakayan og miabot sa Capernaum nga nangita ni Jesus. O sa diha nga sila nakakaplag na kaniya didto sa pikas nga daplin sa dagat, sila miingon ngadto kaniya, Rabay, kanus aka ni nahiabot dinhi? Si Jesus mitubag kanila og miingon, sapagkat tinuod, ako nag-ingon nga nha kaninyo, kamo nangita kanako dili tungod kay kamo nakakita sa mga milagro, apan tungod kay kamo nangaon sa mga tinapay ug nangabusog. Ayo paghago alang sa kalanon nga mawala ra, apan alang ni anang kalanon nga magalungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan nga ihatag sa anak sa tao nganha kaninyo kay kaniya ang Dios nga amahan nagsilyo. Unya mingon sila ngadto kaniya, unsang among pagahimuon aron kami makabuhat sa mga buhat sa Dios. Si Jesus mitubag miingon ngadto kanila, kini mao ang buhat sa Dios nga kamo mutuo diha kaniya kinsa iyang gipadala. Busa sila miingon ngadto kaniya, nan unsa nga ilhanan ang ipakita nimo aron kami makakita og mutuo kanimo? Unsang imong ginabuhat? Ang among mga amahan nangaon og manna didto sa diserto, kung sumala sa nahisulat siya nahaghatag o mihatag kanila og tinapay gikan sa langit aron kaonon. Unya si Jesus miingon ngadto kanila, sapagkat tinuod ako nag-ingon nga kaninyo si Moses wala mihatag kaninyo ni anang tinapay nga gikan sa langit, apan ang akong amahan nagahatag kaninyo sa matuod nga tinapay gikan sa langit. Kay ang tinapay sa Dios mao siya nga nakanaog gikan sa langit ug nagahatag og kinabuhi ngadto sa kalibutan. Unya mingon sila ngadto kaniya, Ginoo, sa kanunay ihatag kanamo kini nga tinapay? Ug si Jesus mingon ngadto kanila, ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Siya nga nagaari kanako dili na gayon magpagagutumon, ug siya nga nagatuo kanako dili na gayon pagauhawon. Apan ako moingon nganha kaninyo nga kamo usab nakakita na kanako ug wala nagtuo. Ang tanan nga ang amahan nagahatag kanako moari kanako ug siya nga nagaari kanako sa bisan unsa nga paagi dili nako isalikway. Kaya ako mikanaog gikan sa langit dili sa paghimo sa akong kaugalingong kabubuton, apan sa kabubuton niya nga mipadala kanako. O kini mao ang kabubuton sa amahan nga mipadala kanako, nga sa tanan nga iyang gihatag kanako ako dili gayud mawad-an, apan mubuhi gayud ni ana pag-usab sa katapusang adlaw. Ug mao kini ang kabubuton niya nga mipadala kanako, ang matag usa ka nakakita sa anak ug nagatuo kaniya makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, ug ako mabanhaw kaniya sa katapusang adlaw. Ang Dios magapanalangin sa ato nga gibasa nga pulong, magampo kita amahan namo nga langit no, nagahangyo na usab kami kanimo nga ikaw ang magahatag kanamo sa salabutan, sa kaalam din amo nga makutlo ang imo nga pagtulunan, ilabi na Ginoo pagkahibalo niini nga tema bahin sa mga milagro. Kung nagaampo kami nga amo gid kini nga masabtan aron among masunod ikaw sibo sa imo nga pulong ug sibo sa imo nga kabubuton. Nagahangyo kami sa imong pagpasaylo sa among mga kasalanan ug andamang matag kasing-kasing mga nanghuna karon nga magadawat sa imo nga balaan nga pulong. O kining tanan among giampo o gihangyo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. O ganiya kita karon sa ato nga tema bahin sa milagro o unsa man gyud ang katuyuan sa mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesukristo. Ato nga mahibaw-an nga sa wala pa kini ihatag niya kini nga pulong o mga pulong nga atong ginabasa karon, nagahimo siya og milagro. Iya nga gidaghan o gipadaghan ang mga tinapay o isda diin ang sobra sa 5,000 ka mga katawhan nakakaon o dili lang nakatilaw kundi nabusog o sa ilang nga pagkabusog naapag yun nahabilin 12 ka basket sa mga pagkaon ang nahabilin. Mao ka nakadaghan ang nahimo sa 5 lamang ka tinapay ug 2 ka isda nga para ra unta ni adtong usa ka bata, para ra unta nga konsumo sa usa ka ulitaw ito nga bata nga naa nagabalon o sa dihang nakahibalo siya nga walay pagkaon ang daghan nga mga katawhan o ang tanan nga mga katawhan
gihatag niya o gi-offer niya ang unsa ang naa sa iya o kini gipadaghan ni Ginoong Hesukristo. Na usa sa pagpanghimakak ni ini nga milagro mao kanang ginasangyaw sa uban nga mga grupo, ilabi na sa uban nga mga simbahan nga nagaingon nga actually wala man na maghimo si Ginoong Hesukristo og milagro. Ang ilang pagtuo nga kini nga panghitabo nakit-an lang sa uban nga mga katawhan ang kadasig ug gugma sa mga batan-on sa iyang paghalad sa iyang pagkaon ug ang uban nga actually nagabalon gyud unya ka-guilty nga nung wa sila mag-share sa ilang pagkaon, ilang giabri ug ilang gi-share. O sa pagkakita sa uban, nag-inabrihay sila sa ila kunong mga balon ug mao nga gitigom o mao nga nakakaon sila tanan ug nanubra pagani. Mao kana ang usa kapag panghimakak karon ni ini nga dako nga milagro ni Ginoong Hesukristo. Din ato nga may baw-an dinhi unsa gayud kagamhanan si Ginoong Hesukristo, din nakahimo siya og mga tinapay bisan pa walay mga flour o walay mga barley diha nga gigamit niya. Nahitabo nga naay pan bisan pa og walay tinanom nga mga galamiton para niini. Og mao kadto nga nagkaon usab sila og isda nga wa gani makaagi sa tubig. Mao kana ang kadako sa katingalahan nga gihimo ni Ginoong Hesukristo bahin ini nga milagro. O sa pagkakita sa mga tao, kaayo ni ini nga master, nga teacher, nga diin kung kita magasunod kaniya permanente na ay pagkaon, na ay provision, dili kita magutman, dili kita na makinahanglan pagpangitag trabaho dito para makakaon, magsunod-sunod na lang taniini nga tao, kay siya magahatag kanato sa pagkaon. Mo ba ka na ang katuyuan sa milagro ni Ginoong Hesukristo? Mo ba ka na ang katuyuan nga nung naghimo siya ni adtong usa ka katingalahan nga butang? Mo bang iyang pag-imbitar sa mga katawhan nga sila mosunod og motuo mosalig kaniya nga siya makahatag kanilang pagkaon inadlaw-adlaw? Mao ba to ang iyang purpose nga sila permanente magasunod-sunod aron makakaon sa ilang adlaw-adlaw nga gikinahanglan sa pamahaw, sa paniudto, sa panihapon? Mao ba kana ang katuyuan sa ato nga Dios ug ato karon nga tugkaron ug ato nga dapat mahibaw-an nga dili kana mao ang katuyuan sa Ginoo, dili kana mao ang iyang purpose diin iyang gihimo kato nga milagro para lang nga makakaon ang mga tao niya ugma mangita na pud sa iya makakaon na pud og sa matag adlaw maghimo siya ni atong milagro. Atong nahibaw-an nga kato lamang ang gihimo ni Ginoong Hesukristo panahon, nag-usob siya himo diin para pud sa mga pipila ka mga katawhan apan dili kana inadlaw-adlaw niya nga gibuhat og busa unsa man gyud ay ang iyang katuyuan. Kay kung ang iyang paghatag sa mga katawhan inadlaw-adlaw, then ang katuyuan niya na para sila ma-sustain, makakaon o naadiha ang kasiguruhan nga dili sila magutman. Apan mas labaw ni ana ang tuyo sa Dios, mas labaw ni ana ang tuyo sa ato nga Ginoo, ug mao kanang ato nga tan-awon karon kay daghan ang mga katawhan na ilad sa ilang pagtan-aw nga ang mas maayo nga pangitaon kanang produkto o resulta sa milagro ug ang nagahimo niini wala gani nila bali-baliha ug wala nila sunda ug wala nila tuohi. Ug mao kana ang ato nga tan-awon unya sa ato nga pagpadayon niini nga ato nga tulumanon ni ini nga ato nga programa ang pulong sa Dios. Ug sa dili pa kita magpadayon sa ikaduha nga parte o ikaduha nga bahin ni ining ato nga panaghisgot karon, magkanta kita o uban ni ang ato nga mga choir sa pag-awit ni ining alawiton, His grace is enough for me. Mao kana ang grasya sa Ginoo, naga-sobra-sobra na kanato. Dili kita magapangita sa mga butang dinhi lang sa kalibutan. Ang grasya sa Ginoo mas labaw pa ug ang iyang gisaad kanato nga puloy-anan o pagkaon o kinabuhi dili lamang dinhi ni ining lumalabay nga kalibutan kundi hangtod sa kangturan sa iya nga gingharian. His grace is enough for me. Just when I am distressed.
grace is enough for me, for me. His grace is enough for me. Through sorrow and pain, through loss or gain, His grace is enough for me. Just when my tears are flowing, just when with anguish bent, just when temptation's hardest, just when with sadness rent, then comes a thought of comfort. I know my Father knows. Jesus has grace sufficient to conquer all my foes. His grace is enough for me, for me. His grace is enough for me. Through sorrow and pain, through loss or gain, His grace is enough for me. Through sorrow and pain, through loss or gain, His grace is enough for me. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pagpadayon ato sa nga hinumduman ng ato nga mga kaubanan o mga opisyalis sa ato nga university, dili gid nato ni sa kalimtan sa paghinumdom bisan pa sa pagampo kay tungod kay kini silang gigamit sa Ginoo para nga kita makakuha ni ining luna diin kita sangyaw sa pulong sa Ginoo. Dili kini masayang kun dili usa ka panahon diin ato gyud nga pamalandungan ang iya nga balaan nga pulong. Ug ato nga ginumduman ang mga gigamit nga instrumento sa ato nga Ginoo, ilabi na sa ato nga presidente si Dr. Jess Dereje o sa iya nga mga opisyalis o dinhi sa ato nga DXMU station si Ma'am Mahalia Acuña ug uban pa nga mga kaubanan niya. Kita nagapasalamat, kita nagadaig sa Dios tungod sa iya nga paghatag kanila og maayong panglawas o kadasig usab sa pagpangalagad. Ang pulong sa Dios mao kini ang ato nga tulumanon o sa ato nga pagpadayon ang ato nga gisgutan mao ang mga katuyuan sa milagro, sa mga milagro ni Ginoong Hesukristo. Ato nga nahibaw-an nga niini nga ato nga passage karon sa wala pa kini nahitabo nagahimo si Ginoong Hesukristo usa ka milagro, usa ka katingalahan nga butang nga diin iyang gipadaghan ang tinapay o ang isda o daghan ang nagakaon. Imagine sobra sa 5,000 ka mga katawhan ang nabusog unya nakatigom pa sila 12 ka basket human niini nga pagpakaon. So naa diha gyud ang usa ka dako nga katingalahan nga makit-an unta nila og mabantayan nga kini nga tawo nga naghimo niini dili kini siya ordinaryo, dili kini siya usa ka propeta gani lamang kundi siya gyud mismo ang Dios nga nagabuhat sa kalibutan kay nakabuhat siya og mga butang bisan walay mga gigikanan ani. Mo ni ang example by the way sa atong gitawag nga God nga nagahimo sa tanan bisan pa sa wala ay ginakuhaan niya. Out of nothing, gikan sa wala nakahimo siya. Kana sa ato dili na posible. Walay panahon nga ang usa ka tawo makahimo og anaa gikan sa wala. Kinahanglan gyud nga nay anaa aron makahimo kitag lain nga anaa, siguro mas mudaghan nga anaa o mudako nga anaa pero gikan kana sa naa na daan ug dili kita makahimo pag og butang nga mahimong anaa sa wala. Dili kana pwede. Apan ang Dios makahimo niini ug mao kanang gihimo ni Ginoong Hesukristo pagpaila kanila nga siya Dios mismo anak sa Dios. Ug mao kana unta ang ilang mahibawan, mao nang katuyuan sa milagro nga ang milagro gihimo aron sila makaila kang Ginoong Hesukristo nga mao ang anak sa Dios ug sila motuo sa iya nga misyon nga mao ang pagluwas sa mga katawhan. Diin siya miani sa kalibutan ni puyo dinhi sa perfecto nga kinabuhi ug sa iya nga pagpuyo dinhi nahimo siya nga perfecto usab nga instrumento
para sa ato nga kaluwasan. O sa iya nga kaluwasan nga gihatag kanato, iya nga gipakamatyan ang tanan nga mga magtotoo, ang tanan nga mga Kristohanon, ang tanan nga mga bidawat kaniya, ang tanan dinhi sa kalibutan, diin bisan kinsa kung naay mo dawat mo tuo kaniya, pagatagaan sa maong kapasayloanan sa iyang mga sala, sa tungod kay sa Ginoong Jesucristo, mao ang nagapakamatay alang kanila. Siya ang nagsakripisyo. Siya ang naghimo o nagbayad sa ilang mga kasalanan. Sa akong mga kasalanan, sa imong mga kasalanan. So, mao ka ng ato nga pag-ila sa ato nga Dios. O sa dinhi ato makita nga nagasunod sila, nangita sila kang Ginoong Jesucristo. Tanawa ninyo sa verse 25, og sa diha nga sila nakakaplag na kaniya didto sa pikas nga daplin sa dagat, sila miingon ngadto kaniya, Rabay, kanus aka nahiabot dinhi, ngano ka magpahibalo, ngano wa man ka nag-ingon sa amo, ngano man nga kalta malagkawala miabot ka dinhi. Hibanumduman nato nga si Ginoong Jesucristo milakaw sa tubig ug miuban sa mga disipulo patabok ngadto sa Capernaum. Kay kini nga mga disipulo sa dihang ilang milakaw sila nga wala si Jesus sa ilang nga bangka, nakaagi o nakatagbo sila o sa kadako nga unos o sa miapas si Ginoong Jesucristo, kay nakita niya nga wala na sila mahimo, nagkahadlok sila kang Ginoong Jesucristo. Sa punto ka milagro nga gihimo ni Ginoong Jesucristo, diin siya milakaw ibabaw sa tubig. Usa ka pagpakita niya nga bisan ang mga kahadlukan sa tao, ang mga kalisangan sa tao, ang mga butang nga mohulga sa tao, naa diha ang Dios magalakaw uban kanato, siya ang maghimo sa pagprotektar kanato, magapanalipod kanato tungod kay siya Dios nga gamhanan. Bisan gani ang dagko nga balod wala mo disturbo kaniya, siya hinuon nagalakaw ni ini sa ibabaw ni ini nga mga balod. Nakita nato ang unsa kadako nga milagro ang gihimo ni Ginoong Jesucristo dinhi sunod-sunod. Og sa dihang nagapakita na siya, ang mga katawhan imbis nga mosunod sila sa unsa ang dapat nila nga pagsundo o paghimuon sa pag-ila kang Ginoong Jesucristo, ila na hinuon nga gipangita ang butang nga makahatag lamang sa ilang mga temporaryo nga mga panginahanglanon. Imbis nga sila moduol kang Ginoong Jesucristo, kay ilang makita nga si Ginoong Jesucristo usa ka gamhanan o labawng makagagahom og siya anak sa Dios, og sila mutuo kanila, og sila mutuo kaniya, ang ilang gipangita mao ang pan, mao ang makaon, mao ang tinapay, mao ang isda. Nakita ba nato kini? Sa dihang nakakita kita og mga milagro, o nakabasa kitang mga milagro din sa pulong sa Dios, mga katingalahan nga butang, unsa man ang mosulod sa atong kasing-kasing ug una-una. Magapangita ba kita sa temporaryo nga mga resulta niini? Ug mao kini ang nakakaron sa uban nga mga grupo sa mga kasimbahanan, din ang ilang gipangita ang resulta lamang sa milagro ug dili ang naghimo sa milagro. Naadiha gusto nila na maayo nga panglawas, naadiha nga maayo nga makakuha sila og trabaho, naadiha nga makabaton sila og maayo nga negosyo. Mao nang ilang gipangita para sa ilang kaugalingon, apan wala nila pangitaa o wala nila isintro ipunteng ang ilang dako nga pagsimba o paghigugma ni anang naghimo niini. Gigamit lamang nila nga instrumento, silbi, ang Ginoo para ang ilang mga kaugalingon nga mga gusto mao'y matuman. Nakita nato kana nga ang katuyuan sa tao dili actually ang Ginoo. Ang ilang kaugalingon nga garbo, ang ilang kaugalingon nga pagpangita sa ilang satisfaction, ang ilang kaugalingon pagpangita sa ilang paglambo. Og tungod kay nakita nila nga kini nga Dios makahimo ni ini mga butang nga miadto miduol sila, dili kay mosimba o magahimaya sa mao nga Dios, kundi aron sila makakuha sa ilang mga gipangita nga mga lawasnon o mga garbuso nga mga pamaagi sa kinabuhi nga mao ang damgo og tinguha nila, dili si Ginoong Jesucristo. Abantayan nato kana. Bantayan nato kana kay kung mao ka nang atong gipangita, dili na mao ang katuyuan sa milagro.
Dili na maong katuyuan ni Ginoong Hesukristo, mao bitaw nga giingnan sila dinhi sa dihang sila miduol, miingon si Ginoong Hesukristo sa pagkatinuod ako nag-ingon nganha kaninyo, kamo nangita kanako dili tungod kay kamo nakakita sa mga milagro, wa ninyo makit-e ang milagro. Kung nakita nila ang milagro, nakita nunta nila ang naghimo sa milagro. Nga mao si Ginoong Hesukristo nga kung nakahimo siya ani, so siya mao ang Dios, o nakahibaloon ta sila nga kini nga Dios nga gipadala sa amahan nga mao kini ang anak sa Dios, ang saad sa amahan nga siya mao ang mangluluwas o manunubo sa kalibutan, ug sa kung kinsa ang motuo kaniya makaangkon sa kinabuhi nga way katapusan. Pero unsa man ang ilang ipakita? Dili ang milagro. Dili wa nila makit-e ang katuyuan sa milagro, kundi unsa ang resulta sa milagro. Nangita sila sa tinapay nga makabusog. Maura ang ipangita nila. O mao nga mingon si Ginoong Hesukristo, ayaw paghago alang sa kalanon nga mawala ra. Kung mao na inyong gihaguan, mao na inyong gisunod-sunod dinhi, mao na inyong ginabaklay aron kamo makaabot dinhi para lang makakaon, sayang kaayo kay paghuman na nagpila ka oras, 6 ka oras, gutmon gyapon mo. Kung nakita ninyo ang milagro nga ang nagahimo ni ini Dios, o kung mosalig ka mo mutuo kaniya makaangkon kamo kinabuhi nga way katapusan, ang inyo nga madawat mao ang buhi nga tinapay nga maoy magahatag kaninyo sa kinabuhi nga way katapusan. Ang buhi nga tinapay nga maoy mag-sustain kaninyo, magahatag kaninyo og kinabuhi nga dili lamang makabusog kaninyo dinhi ni ini nga kalibutan, kundi hangtod sa kahangturan, og dili na unya kamo mangita pa og lain. Mao na ang katuyuan sa mao nga milagro. Wala magahimo si Ginoong Hesukristo ni ini para duol sila magasunod-sunod ng mga tao, di na dayon mangitag trabaho, di na maghimo og lain pa kay libre bita mo sunod-sunod mo anhal lang ko niya ng panon sa sunod aning Kristo, kakao na fights na mao na ni mao na ang kadaghanan karon. Muduol sa simbahan, mahimong Kristohanon, nganuman nangita nga molambo ang ilang negosyo, nangita nga mga trabaho, nangita nga maing lawas, nangita nga modato, nangita nga musikat, nangita nga makit-an ang ilang kinabuhi nga maoy usa ka talan-awon sa mga katawhan, pagkagarbuso sa tao. O mao ka na ang ilang nga gipangita o gihimo nila nga instrumento kay kini nga Dios makahimo niini, ato ni siyang duolon. Awa nila ilha kung kinsa kini nga Dios. Unsa man di ay gyud ang katuyuan ini nga milagro. Kung mao ka na ang pagsalig kang Ginoong Hesukristo, unsa man di dapat buhaton sa tao. Kay mingon man dinhi, ayaw paghago alang sa kalanon nga mawala ra, apan alang ni anang kalanon nga magalungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan nga ihatag sa anak sa tao nga kaninyo kay kaniya ang Dios nga mahan nagasilyo. Busa ang tana sila dayon, unsa man di kung mauna wag hago din mig anhi dinhi, unsa man di dapat namong pagabuhaton. Mo na ilang pangutana dinhi. Unya miingon sila ngadto kaniya, unsa man among pagahimon aron kami makabuhat sa mga buhat sa Dios, o unsa itubag ni Ginoong Hesukristo? Unsa man ang buhat sa Dios. Unsa man kining gitubag ni Ginoong Hesukristo nga miingon siya dinhi sa verse 29, kini mao ang buhat sa Dios nga kamo motuo diha kaniya kinsa iyang ipadala. Motuo kaniya. Unsa may atong tuuhan kang Ginoong Hesukristo? Mao nang importante nato nga tan-awon. Unsa man ang butang atong tuuhan? Kay kung ang ato nga pagtuo kaniya para lang makakaunta, ang pagtuo nato kaniya para lang musikat ta, pagtuo nato kaniya para lang maayo atong sakit, pagtuo nato kaniya para lang ta makatrabaho, mao lang na nga temporaryo nga mabutang ang atong gipangita kaniya, dili ka na mong iyang katuyuan sa pagbuhat sa milagro. Adunay mas dako pa nga iyang gusto ipakita. Kaysa iyang pagpakita sa milagro, nagapaila siya nga siya mao ang Diyos, Jehovah, nga maoy makahimo sa tanan o walay makapugong kaniya sa paghimo sa unsay iyang gusto. Umao ka na nga dapat unta ang tao moduol kaniya, magasimba kaniya, magahangyo kaniya, magayukbo kaniya tungod kay siya maong labaw nga makagagahom. O kung dili kini mahimo sa tao, o dili ka na mo yang tuyo sa pagduol kang Ginoong Hesukristo, sayang kaayo ang iyang pagsunod-sunod. Busa ato ka nga tan-awon mga higala nga aron mahibaw-an nato nga ang katuyuan gayod sa Dios sa mao nga milagro, mao nga kita motuo kaniya, musalig kaniya. Unsa man ang atong tuuhan ug unsa atong saligan. Mao kini ang sunod nato nga tan-awon humani ining alawiton, how great thou art. Unsa gid ka grabe ka dako
ka milagroso ang ato nga Dios. Apan sa iyang pagka-great, pagkadako, atong tan-awon unsa iyang gusto gikan kanato. How great thou art. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When through the woods and forest glades I wander, and hear the birds sing sweetly in the trees. When I look down from lofty mountain grandeur, and hear the brook and feel the gentle breeze, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God his Son not sparing sent him to die, I scarce can take it in, that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation, and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Ang pulong sa Dios og niini nga hapon ato na dayon nga tan-awon dinhi. Tungod kay atong tema ang katuyuan sa mga milagro ni Ginoong Hesukristo. Ato na dayon tan-awon unsa man di ay ang iyang gusto sa dihang makit-an nato ang milagro, nya makit-an nato nga siya mao ang anak sa Dios. Unsa may tutuuhan bahin kaniya. Now unsa man ang katuyuan nganong gipadala siya sa amahan kay iya man ginang gi-specify dinhi. Kinahanglan nga ang tao motuo diha kaniya kinsa iyang gipadala na ang pag-ila diha nga siya gipadala. Unsa may katuyuan, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Mao kana ang katuyuan. Gugma sa Dios nga ipadala niya ang iyang kaugalingong anak, dili aron maghimo og pan, dili aron maghatag nimo kalagsik sa panglawas, dili aron musikat ka, dili aron unsa pang daghang kwarta imong matigom, kun dili aron dili ka malaglag gidto sa kalayo sa impierno ug sa linaw nga kalayo.
Kay siya miani aron pagluwas sa mga katawan. So ang katuyuan sa paghimo sa milagro mao pagpaila kang Ginoong Hesukristo nga siya Dios mismo, siya anak sa Dios nga mao gipadala sa amahan, nga ang iyang katuyuan mao pagpuyo ni nga kalibutan perfecto ug human siya iyang gipuy-an kini nga kalibutan, siya miadto sa cross ug namatay didto ug didto sa iyang kamatayon sa cross ug pagpaaga sa iyang dugo kita nalimpyuhan, kita natagaan sa pagpasaylo sa atong mga kasalanan ug tungod ni ana kita kauban kaniya didto sa iyang gingharian sa langit. Mao nang iyang katuyuan. Busa dili nato kalimtan kanang panghuna-huna nga ang iya nga gihimo dinhi sa kalibutan mao ang importante. Dili ang unsa ang iyang ihatag kanato temporaryo. Kaya ang iyang paghimo niya itong milagro, dili lang nga sila ay nadlaw-adlaw makakaon, kundi aron sila makailakin sa siya. Ug daghang mga katawhan karon, ug daghang mga grupo kanang nag-emphasize sa presensya sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Nga kung ana ang Dios kanimo, ikaw makahimo nini. Ang Dios ana kanimo, ikaw molambo. Ang Dios ana kanimo, ikaw makahimo og daghang mga butang. Dili kana mao ang katuyuan sa Ginoo. Ang katuyuan niya nga ilhon nato nga kita makasasala, og sa pagkaila nato nga kita makasasala ato nga makit-an siya nga mao nagbayad sa atong mga kasalanan. Mao kanang dako nga importante nga katuyuan sa iyang paghatag sa milagro. Nga mailhan nato nga kita mga katawhan nga nanginahanglan og usa ka mangluluwas. O kana mahitabo lamang sa dihang gi-convict kita sa balang espiritu og mahibaw-an nato nga naa gyud ang atong mga sala. Og sa kanunay kita magapangayo pasaylo sa atong mga kasalanan matag karon og unya og sa dihang iya kitang pasayloon iyang tagaan kitag pagkalimpyo. Sa mga kaubanan nato siguro karon nga naminaw nga wala pagyud kamo makaangkon kang Ginoong Hesukristo, wala ka pagyud kamo makatuo kinsa siya ug unsa niyang gibuhat diha kanimo panahon sa dihang miani siya sa kalibutan, giunsa niya ikaw pag luwas pinaagi sa iyang kinabuhi o pinaagi sa iyang kamatayon o pinaagi sa iyang kamatayon nga siya gilubong og siya nabanhaw ug tungod ni ana kita nakaangkon sa maong kaluwasan. Klarohon nato ang ato nga pag-ila ni ining mga butanga. Wala kita mosunod kang Ginoong Hesukristo para lang makakaon, iya tang tagaan ni ana, para lang maaya tong panglawas, iya tang ikip, para lang mulambo madato ta, kanunay siya mag-provide sa ato. Pero ang iyang katuyuan nga ano nga mianhi mao ang pagluwas sa atong mga kalag o bisan pa sa atong nga lawas diin kita tagaan niya o glorified body nga magauban kaniyang to sa kangturan. Mao kana ang katuyuan sa iya nga milagro. Busa ang mga katawhan dinhi nagapangutana, unsa man gyud ang among buhaton aron kami makabuhat sa buluhaton sa Ginoo? Ingon si Ginoong Hesukristo, ayaw kamo pagpangita ni ana kay ang pagbuhaton dapat aron kamo makabuhat sa buluhaton sa Dios mao ang pagtuo kaniya. Ug ningon sila, unsa may imong ebidensya be nga ikaw Dios gyud? Ang among Ginoo sa una nagahatag ka namong pagkaon pero man sa among mga ginikanan kaniadto kada adlaw na pagkaon. Makahimo ka ana. Naghimo lang gani kag usa ka milagro nakapakaon namo, usa ra to ka paniudtuhan maka-provide ka kanamo hangtod sa hangtod karon maghimo na pud ka. Challenge sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, dili kana mao ang tinuod nga tinapay nga makahatag kaninyo katagbawan. Tungod kay kaniadto naghatag pero para lang kato nga magkaon sila dinhi sa kalibutan, pagkahuman mangita na pud sila kada adlaw, magapangita sila ni anang mana. Pero kung kamo mo kaon mo dawat mo tuo ni ining tinuod nga tinapay, kamo makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Umo na yung giingon, sa pagkatinuod ako nag-ingon nga kaninyo. Verse 32. Si Moses wala mihatag kaninyo ni anang tinapay nga gikan sa langit, apan ang akong amahan nagahatag kaninyo sa matuod nga tinapay gikan sa langit. Kinsa man kana nga tinapay? Kay ang tinapay sa Dios mao siya nga nagakanaog gikan sa langit og nagahatag og kinabuhi ngadto sa kalibutan. Nagahatag og kinabuhi. Kinsa man kini? Siya mismo si Ginoong Hesukristo. Mao ang pinakadako nga milagro. Kung nakit-an nila kato nga milagro nga nakakaon sila usara ka kananan, ana ay mas dako nga milagro
usa ka katingalahan nga butang nga dili gani ma-imagine sa bisan kinsa, bisan gani ni Satanas wa siya makauna-una nga moabot kini. Nga ang anak sa Dios mahimong tao ug siya mao'y motubos sa daghan nga mga katawhan. Nganong may ko nga daghan kay dili tanan. Ikaw ba higala nagatuo? Ikaw ba kauban yan ng daghan nga mutuo kang Ginoong Hesukristo nga ikaw iyang pagaluwason, iya nang giluwas o iya nang gipakamatyan dito sa cross o ang imong pagahimo nga ikaw mahinulsol sa imong mga kasalanan, ikaw mo ilang nga wala kay mahimo nga bisan unsa nga maayo nga butang nga makasulod ikaw sa iyang gingarian kun dili mao lamang ang pagtuo, pagdawat ug pag-ila nga si Ginoong Hesukristo maoy miadto didto sa cross, gilansang didto o didto gipaagas ang iyang nga balaan nga dugo aron sa iyang kamatayon kita makaangkon sa kapsayloan sa atong mga kasalanan. Mao ba ka na imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo? Mao ba ka na ang pag-ila nimo nga katuyuan sa milagro? Kay kung dili ka na mao ang imong nakit-an bahin sa mga milagro dinhi sa Biblia, dili ikaw makakaplag, dili ikaw makabaton, dili ikaw makaangkon ni ining kinabuhi nga walay katapusan. Pangita na nimo pan, pagkaon, bugas, naibalay, sakyanan, kayutaan, kalipay, inom, babay, sugal, unsa pa. Mo lang nang imong gipangita. Humani ana, sa pipila ka mga tuig, may lang moabot kag 70. Humani ana, way katapusan nga pangagot sa ngipon didto sa kalayo sa impyerno. Mao ba ka nang imong gusto higala? Ikaw Kristohanon nga nagaangkon nga usa ka magtotoo. Na ba kay kasiguruhan nga ang imong pagsunod ni Ginoong Hesukristo dili lang para ka makakaon kada adlaw, dili nga mulagsik imong panglawas o dili nga musikat ka kun dili ang imong pagsunod kaniya mao gayud nga ikaw mituo kinsa siya ug unsay iyang tuyo niini nga kalibutan. Nahibaw-an man nimo? Busa mao ka na ang ato nga pagahinumduman mga kaigsuonan ko. Mga higala diha sa kanginan. Mao nga mingon si Ginoong Hesukristo dinhi ug gipadayon niya sa pag-ingon. Unya mingon sila ngadto kaniya Ginoo sa kanunay ihatag kanamo kini nga tinapay. See? Tanawan ninyo nga ang ila na gusto pagkaybalon nila. Una aday ng klase nga tinapay nga di na ta pagagutmon hangtod sa kangturan. Ang ilang panghuna-huna gyapon para di na may magsunod-sunod sa imo. Tagaim mi anabi aron di na may magutman o dili na may magpangita pa sa imo nga maghimo paglain nga tinapay aron kami makakaon. Tagain na mi ana. Nakakit-ana ni Ginoong Hesukristo sa ilang kasing-kasing. Tuo ka nga makatago ka, tuo ka nga makaparon ingnon ka nga nangita kang Ginoong Hesukristo pero ang imo ra gyud ipangita pagkaon, ang imo ra gyud ipangita kwarta, ang imo ra gyud ipangita biste, ang imong ipangita imong mapuy-an, imong ipangita para musikat ka. Kung mao ra imong ipangita kay baw-an ni Ginoong Hesukristo mao mingon sa Ginoong Hesukristo dinhi. Ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Siya nga nagaari kanako dili na gayon pagagutomon kung tinuod ka nga miduol kaniya o ikaw mikaon kaniya, pinaagi sa pagtuo kaniya, siya nga nagatuo kanako, dili na gayud pag-ahawon. Dili na siya uhawon. Siya makabaton na ni anang contentment, ni anang satisfaction nga gipangita sa tao para siya makaabot ngadto sa gingharian sa Dios. Apan ako miingon nganha kaninyo nga kamo usab na kita kanako apan wala kamo magtuo. Ang inyong gipangita mao lamang ang akong gihimo, wala kamo magtuo kanako nga naghimo. Ang tanan nga ang amahan nagahatag kanako muari kanako. Naay gianda mga amahan kung kinsa ang muduol kaniya. Og siya nga nagaari kanako sa bisan unsa nga paagi dili nako isalikway ug mao nang kaayo sa Ginoo. Tungod kay kinsa katong ginapili sa amahan o kinsa katong ginaandam sa amahan o kinsa katong ginadala sa amahan sa pagduol sa anak. Dili gayod niya pagatalikdan, dili gayod niya isalikway. O mao ka nahigala ang kamatuoran kung kita tinuod gayud nga nangita kang Ginoong Hesukristo og dili lamang sa unsa nga mga butang nga iya nga gihimo pag-satisfy sa atong temporaryo nga kinabuhi. Ayaw ninyo himua ang Ginoong Hesukristo nga murag usa ka talisman, usa ka dagon, usa ka butang nga kung naa siya makahimo ka ni, kung naa siya madato ka, naa siya na asenso ka, naa siya na ang kalipay na ang successful ni mga kinabuhi. Murag imo lang siyang gamiton nga dili Ginoo dali kadako pero ang imo yung tuyo imo gyud na personal nga contentment. Dili kung kita tinuod nga nagatuo kang Ginoong Hesukristo sa ato ganing pagduol kaniya na ang permanente pagkahibalo nga dili kita angayan
kinsa siya o kinsa kita sa iyang atubangan. Na ang pagyukbo ng pagkaybalo, Lord, kaybalo ka unsa ko ka makasasala. Kaybalo ka kung unsa ako kadautan. Kaybalo ka kung unsa ang akong dili mahimo apan tungod ka nimo og imong gugma o grasya nga nagahatag kanako niini nahitabo kining tanan dalaygon ikaw o Dios. Dili ang imong ipangita nga ikaw ang musikat. Ug mao ka na ang sayop sa daghan nga mga katawhan karon kay ang ilang ipangita ang ilang kaugalingon nga pagka inila. Ayaw ninyo himoa kini kay mao kini ang giingon ni Ginoong Hesukristo dinhi. Ang tanan nga ang amahan nagahatag kanako moari kanako ug siya nga nagaari kanako sa bisan unsa nga paagi dili nako isalikway. O mao kana ang kasiguruhan dinhi nga dili siya mosalikway kanako o kanato. So ato nga tan-awon karon human sa kalawiton. Finally ato nga tan-awon dinhi unsa man gayod di ay ang gipasabot ni Ginoong Hesukristo sa diha kita moduol kaniya. Unsa man ang pagduol nato kaniya. Unsa man kining iyang giingon nga kinahanglan nga moduol kita sa ato nga pagduol nagaari kita kaniya, nagaduol kita kaniya siya dili mo salikway kanato. Importante kini nato nga masabtan aron atong mabiyaan ang atong mga damgo mga tinguha nga para lang nga malipay kita ni kalibutana ato kana nga tan-awon karon o sa dili pa nato kana ta hisgutan ato nga paminawon kining usa ka kalawiton nga naghisgot niya na umingon dinhi it is a thing most wonderful unsa man gid ang pinaka the best unsa man gid ang pinaka wonderful pinaka grabe pinaka maayo nga butang nga ato nga pagahandomon diha sa Dios. It is a thing most wonderful. It is a thing most wonderful, almost too wonderful to be, that God's own Son should come from heaven and die to save a child like me. And yet I know that it is true. He came to this poor world below, and when
light the flame within my heart, and I will love thee more and more until I see thee as thou art. Ang pulong sa Dios og diini nga katapusang bahin sa atong programa karong hapon dali ra man day no. Pitapunta mahuman sige lang magsige gihapon ta o padayon niini hangtod sa sunod nga Domingo naghandom o magaampo kita nga balik na usab kita kung dili pa mobalik ang ato nga Ginoo magaampo kita nga mobalik na gid siya niini nga kadaghan sa kalisdanan sa kalibutan kita nagalantaw nagahangad sa iyang pagbalik nga kita mauban kaniya hangtod sa kangturan didto sa iyang gingharian diin kita dayon ma-deliver na mapagawas o makaangkon og kalingkawasan gikan sa daghan pa nga mga butang makasalanan o mga kadautan niini nga kalibutan. Ug actually mao na ang wonderful thing nga ato yun nga gipangita. Sa dihang naghimo og milagro si Ginoong Jesucristo. Unya nagpaila siya nga siya mao gayud ang anak sa Dios. Kay dili siya usa ka tawo lamang nga nagahimo ordinaryo nga butang, supernatural kato iyang gihimo. Dili kato gani mahimo bisan unsa nga pamaagi sa tawo, walay tawo makahimo niadto. Ang Dios lamang. O sa atong pagkaila kaniya nga siya mong ato nga Dios. Kita nakahibalo ang ato nga ilhon nga siya mao ang nag-anhi sa kalibutan. Nga mipuyo niini aron kita makaangkon sa kaluwasan. Diin siya miadto usab sa cross. Iyang gihalad ang iyang kaugalingon, iyang gipaagas ang iyang kaugalingon nga dugo aron kita mapasaylo sa atong mga kasalanan, mabayaran ang atong tanan nga mga kasalanan pinaagi sa unsang iyang gihimo nga sakripisyo. Sa humani ana siya nabanhaw ug nagasaad nga siya mobalik dinhi. Now karon unsa man gayud di ay ang iyang katuyuan. Nakahibalo kita nga sa ato nga pagduol kaniya, sa ato nga pag-anha kaniya, sa ato nga pagpaduol sa ato nga Ginoo nga mao si Ginoong Jesucristo. Mao kana ang pag-ila sa iyang gibuhat kanato ug mao kana ang kasiguruhan nga kita makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan, nga kita mabanhaw uban kaniya. Mingon si Ginoong Jesucristo dinhi sa verse 38, kay ako mikanao gikan sa langit dili sa paghimo sa akong kaugalingong kabubuton apan sa kabubuton niya nga mipadala kanako. Unsa kabubuton sa Amahan? O kini mao ang kabubuton sa Amahan nga mipadala kanako nga sa tanan nga iyang gihatag kanako ako dili gayud mawad-an apan mo buhi. Amo na iyang katuyuan. Ang milagro ang gihimo ni Ginoong Jesucristo mao ang pagbuhi. Dili lang pagbuhi nga makakaunta sa pipila ka mga oras gutmo na pud dinhi mingon mubuhi gayud niya na pag-usab sa katapusang adlaw. Siya mo banhaw kanimo. Siya mo tawag kanimo kanako gikan sa mga patay. Ang atong alawas, ang atong espiritu tuwa sa presensya sa Dios. Apan ang ato nga kalag nga mao o ang ato nga lawas nga mao'y mabilin dinhi sa kalibutan, ana iyang pagapukaon, ana iyang pagatagaan sa kinabuhi, glorified body, mahiusa sa balang sa espiritu nato, dili ang balang espiritu kundi ang espiritu nato o pagkayusa niini kita magauban hangtod sa kangturan sa ato nga Dios. Ug mingon dinhi, ug mao kini ang kabubuton niyang mipadala kanako nga ang matag usa nga nakakita sa anak ug nagatuo kaniya makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Makaangkon sa kinabuhing walay katapusan ug ako mubanhaw kaniya sa katapusang adlaw. Unsa ang katuyuan sa mga milagro ni Ginoong Jesucristo? Kini magpaila nga siya Dios, siya mangluluwas ug kinsa katong moduol mutuo, mosalig kaniya, makaangkon o kinabuhi nga walay katapusan. O siya mo banhaw, bisan pa sa ato nga lawas. Din kita makabaton ni ini nga lawas, glorified body, nga mauunya ang magauban, magapuyo, uban kaniya, hangtod sa kangturan. Mituo ba ikaw ni ini higala?
Mao ba kini ang imong pag-ila sa mga milagro? Kadaghanan sa uban nga mga grupo karon og simbahanan, ang ilang gipangita sa milagro, ang excitement lang makita silang mga katingalahan nga butang. O ang ilang gipangita mga temporaryo lang, maayo ilang sakit-sakit sa lawas, makakaon sila, mudaghan ilang kwarta, molambo ilang mga negosyo, uban pa. Mao ni ang ilang giduulan sa Ginoo. Baratuhon basad kaayo ng inyong gipangita. Unsa may yung pag-ila gyud sa Ginoo? Kung nakaila kita nga siya mao ang Dios nga labaw nga makagagahom kay iyang nahimo ka nga milagro, nganong mangita ka gamay butang nga pwede ka makakuha ana bisan sa imo gani nga kawaliyong pagpaningkamot nga mudaghan imong kwarta daghan diha. I mean, ang Dios man gyud ang nagahatag kanatong kusog, pero naa nga mga tao diha nga nagsalig sa ilang kawaliyong paningkamot aron lang bulambo. Wa mangita Ginoo. Mao ra ba kana? Mao man ka ang imong gipangita, kabaga baratuhon basad ang gihatag sa Ginoo, gi-offer, naghimo siya milagro, aron mailhan siya nga mo ilabaw nga magagaw, makinsang mo tuo, musalig kaniya, makabaton og kinabuhi, dili lamang temporaryo, kundi kinabuhi nga hangtod sa kangturan, mag-uban kaniya. Kinabuhi nga mulungtad, nga walay pagkatapos. Mao ka na ang katuyuan sa iyang milagro. Ayaw ninyo himo ang barat ang milagro sa Ginoo. Ang iyang katuyuan nga ikaw higala makabaton sa kinabuhi nga way katapusan. O ikaw igsoon nga naa niini. Lig-una ang imo nga pagsalig pinaagi sa kanunay nga pagbasa o pagtuon sa pulong sa Dios nga mao'y makahatag kanimo og assurance nga naa gyud kini nga saad sa Ginoo nga tinuod ikaw magauban kaniya tungod kay gihimo na ni Ginoong Jesucristo, dili nga himuon pa niya, dili nga maghulat pa kita sa iyang himon. Humana igo lang tang mag-recall, humana igo lang tang maghinumdom, humana igo lang tang mutuo mudawat. Umao ka na ang iyang nga katuyuan. Ug nang hinaot ko nga ato kana nga masabtan kay kung dili kana nato mahibaluan, naa paghihapon ang atong kasing-kasing o ang atong hunahuna sa pagsunod kang Kristo para lang sa mga temporaryo nga butang. O madato man siguro ka, mo lambo man siguro imong negosyo, mo asenso man siguro ka, pero umaniya na. At gyapon ikaw, magapuyo sa tumang pag-antos, tumang paghilak o pagdangoy-ngoy sa kalayo, sa impyerno, o dito sa linaw nga kalayo. Higala, nahibaluan ba nato unsay katuyuan sa mga milagro na Ginoong Jesucristo? Nahibaluan ba nimo kung unsa gayud ang pagabuhaton nato kung makahibalo kita ni ini nga milagro? O nahibaluan ba nimo unsa ang ihatag sa Dios kanimo kung ikaw mituo ni ining anak sa Dios nga naghimo ni ana nga milagro? Magaampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami Ginoo ni ini nga gihatag nimo nga kahaponon o nagampo kami nga ikaw padayon sa pagpasabot kanamo ang balaang espiritu magahatag kanamo sa lamdag aron kami diha sa kaalam nimo makatuon o makahibalo sa imong katuyuan sa among kinabuhi. Nga dili ang mga butang nga temporaryo lamang ang among gipangita kundi ang eternal nga kinabuhi nga mao gayud ang imong gisaad kanamo. Tabangi kami nga masabtan namo kini Ginoo. Tabangi kami nga amo kini nga matugkad, tabangi kami nga amo kana nga makit-an aron kami magapadayon sa pagsunod ug pagsimba kanimo lamang. Ug kini tanan among giampo, among gipasalamatan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daghang salamat. Pulong sa Diyos. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, og dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios.
ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen.